Uy, dito pas bukid. Dito sa bukid kay daghan kaayo ang mga kalanggaman dito. Daghan jud kay langgam gyud lo. Kana gyud mao ginaay mo payag no. Oh, ako nang payag. Diha mo puyo kay naamang po na kwarto-kwarto gamay sad naa sa kusina. Ay lakabala ka kay na may bugas din ha. Naapoy buwan. O kining ginamos nga usa ka garapon na diya daplin o pakita nako. Oh, sige ni anata. Naada yung manok dito. Ayo, daghang kong manok din puloy. Pwede sad mo makaihaw din Nintutin na. Papuloy no, nga makaihaw ta din Kay hayahay kay din walay gubot. Gubot tititos balay ay. Bitaw, gubot bitaw kay dito. Sige gyud, dire gyud ta ha. Ayaw lang mo kabalakan ni amang ko. Ni amang ko kauban ninyo. Bitaw. Sige puloy mo adto sa ko sa balay. Balikan tara mo din Sige ha. Sige lo. Babay-lo. Bye-bye. Babay-lo. Lo, babay gyud lo. Dalagyo kapan lo ha, pag-abot ni Modre lo ha, dagyo kapan. Oh, ay kabala ka magdala kog pan. Ege.